Nasa to ay? Ay, makahunlap sa gibidli. Hindi na yun. Na. First boyfriend man kayo. Kalimot ko. Ha? Kalimot ko. Ano ka? Hindi nag-ambrok sultin. Punta cross. Wala bro. May kalimot. Buwaran sa ubay. Hindi mo man kreti. Hagi. Tawong tag-skill. Pinilit ko. Hi guys! Welcome to my channel. Ako na pud ni si Flor de Lisa. Unsa karon guys, padong mi og anda kay maligo mi karon og dagat. Salamat day kang Flora mi buholana sa sponsor ni sa among mga sudan. Taran-taran ijahan ni guys. Salamat day. Unja, di ako sa punsit taas mayor da, hanggang singisi. Share lang ta dito guys. Unja guys, kana sila nawa. Ados pagdodo da mayor ha. Na nagimasped unja. Na mga plastic sa kili di pwede magdut-dut kay nalagi manunoy nga COVID mo na siya guys. Luwag kazog agsak danan kay bawal nga magtutset. A few moments later. Ja guys, kalas gano di ana jud mis dagat. Yan si tatay daga kurug-kurug pagkali-kaligo. Ha nagipasot sang jacket guys kay tugnaw ko na si Ja. Ja mga ansa kuno kay pangatasan sila. Nay, baka na sa tay. Ay, bakit ka, chick? May kaya mo rin? Ah, nay, ya dalog te. Baka nay. Tumba. Baka na sa tay ay. Mali lain parang milon no, lain parang kurang. Para sila. Yung na ra magbakay panganay. Ang ngayon. Asa ba na sa tay. Baka na sa tay ay. Yung bidli man dahil. Lain pa ko lain milon. Dapat saya sa kaway kamot. Grabe kim, you know? Sinaw lagi. Tama din yung mahal kay Brazilian man di ay. Anong day na dila laing klaseng kiratin? Na, nay. Sina na, di yung kiratinan. Sayang magpulot. Nagpapulot na. Ano gamit eh? Ano gamit eh? Ang di mga rin ang anak. Diyan mo, kurang dyan kang... Parang di magbahay. Abe, labas si Boy, kangin, bakali na. Makatilaw ko. Tilaw niya, si Kero. Kasi papunta to rin. Tilaw. Eh, mga bata ha, doon sa Wala kasi, may tubig, ingon. Ano ka matabas? Tanda yun. Isa ka rin dyan. Nasa to ay, Ay, makahunlap sa gibidli. Hindi na yun. Na. First boyfriend man kayo. Yes, magalang edad. Matay sa gabi eh. Mawaro. Kakin sa kang? Siksikan so. Meet. Si. Na, mahorigin, mura magnani mahong ginamo sa yang ba? Muli na ka, Flor? Muli na ka? Di ka magilis? Di na. Nga na ka? Sabi ko naman ibilin. Kalimot ko. Ha? Kalimot ko. Ano ka? Hindi nag-ambrok sultin. Sabi ko naman hindi na kasi mag-shoes mo. Isa. Ako na ni. Model sa roan. Uy. Dami ko na ay. Grabe ate. Mayor oh. Siksikan sa mayor guys. Nawa, taba. Kagubot na guys kay gipang tugnaw na. Kaya tugnaw na. Nato isa ag city rin, mara naglugi. Na, luspad na.
Okay, Dawi. Probi. Wala ko sa basta eh. Gal! Ako sa basa. Gal! Gal! Tagasan mo din ah. Kamu ini una. Pero na dari, be. Tagasan na. Ginuko ini yang utsa. Ay sa seksiya lagi ay mga malagi model sa kuan. Sini purami. Taga tubig gabi. Tumindok tambor. Ay tubig sa galon. Pwede ba niyo? Tubig ra. Tubig sa zaman lam katiri. Tubig na. Si Ann. Kaya na. Si Ann. Nay si Aliana nay. Pamanaligo sa Aliana. Sa pamiyas 4 pagaling. Tulad di kun. Yan naman. Sorry ko na to. Ato ko nila. Matag ka na nila long. Siguro din na. Ato ba sila ba? Matag ka Siguro na. lagi na. Siguro kung tumbakin. Ay, bato. Uy, bata. Taras kamera dali. Guys, tara guys. Lah, dagat naman lagi bato. Sora sila guys. Ito ko nila guys. Paglakawarak ko. Mabawa orang madami yung bagata. Tara guys, view guys. Guys, di lang ko wala sa to nila kay Hadlot. Sila pluram ito ah. Diyan guys, grabe enjoy yan nila mga bata. Grabe sugot swagit. Kaya ranjun, kala may kadut ka naman. Ang dagat linaw. Jaway tao. Kaya kamera lagi dari. Kay bawal lo manggod magkuhan guys. Dagan mo na magkalit. Nasod rami dari guys. Kay naman ni parinti lagi dari nga pwede mo ko naming maligo. Hindi guys, ito tayo maligo na ko no. Gana, guzod na nga nay. Kay di lagi sa magpahawid og lain ka maligid kung sa samot o kami muhawid. Pasaanan ko no ka. Tay, bahon. Atang sundan ning tigwag. Ikay mong bahon. Nay, nabihag na nanay. Tikang ba rin ang paubos man? Doang nga mo sa. Uy! Matuwad ba sa? Huwag itang tilong-tulong. Tas, tay! Tas pa! Napa isa! Tas patil! Dakag-lakang! Dalang! Uy, ginoo ko. Wala! Gani! Sama pa gani! Baha! Diyan guys, si Aisa namin magbit-bit na rin ito ka ato ko sa pikas ka o kani bato dito. Bisa na pwede dito mo dang nan tatay sa dagat guys kay unjag ma lambas siya kay na ba say baud sa sinanay wala pa na yun. Guys, ang apo nagdahabog pa ni ang apo inanay ni Lixie. Si Aisa da tadin ko na guys sa tayo nga atuway bato kay ano pagod sa lubog-lubog ito kuan dagat marag mubura basta kayo ba guys. Ato nang bato tay. Ato nang nay bato. Ato nang dapit. Para to ko. Gusto mong tataglam? Ato sa bato. Asa mo kay parang na makabuli? Ali ko.
Ato lagi ko sa iba to. Awas pura may day. May sila na, Nay? Nala ka way bato diha. Ano yan, ikaw Nay? Tigam na ba na? Sama na ko na tay. Sama na ko Nay. Nala ka way bato. Wala kita na. Hoy, ano lagi? Tabang tayo kasama ko ng lago. Daro tayo na. Tagdilaman, pagkariara dari. Wala lagi ba to na? Pasok. Ay! Ay! Go na. Si halag si po nalakay si po na si ay. Ano itugnog magingana yun na. Uli nami guys. Natunog nami. Sanay guys. Nga day. Uli nami guys. Babay na. Uli nami day. Dapat na kayan? Ato bang? Dapat na ka? Yan naman. Ha? Dali. Dapat ako sa Liana guys. Kaya gusto nang uli. Kaya na sunog na kumain sa awa di ako no. Tugnaw na. Mag Nagasapat? samok-samok dari ganiha mais ka. Oh, bitaw butan bitaw ka. Good girl ka no. Di na magsamok-samok dari karon may ka. Awa na ka magsamok-samok. Kaya butan na ka. Majo, very good. Yehe. Pakpak ko na, Bi. Okay, very good, Bi. Pakpak, yehe. Very good. Si Bibilik si ko na pod. Yehe, guys. Si Bibilik Kim. Tanawa, mapipagmata, guys. Guys. Babay na sila, guys. Babay na Miss Dagat. Kay white dagat. Kumamay ka. Sa bukid, ha? Nako dia. Ano yan mga dia? Nako dia. No, nagzid guys. Muli na mi guys. Kay tugnaw na.